Karon adlaw sa Miyerkules sa ikakawhaagduha nga semana sulod sa tuig. Sa makadaghan, bation nato ang kakapoy sa ingon buot kitang muundang sa daghan natong mga tahas ug mga katungdanan. Apan tan-awa ang matag adlaw nga schedule ni Jesus. Nagpanaw siya tibuok adlaw, sa pagsalop sa adlaw ayuhon niya ang tanang mga masakiton nga dadon ngadto niya, ug manghingilin pa siyag mga yawa, ug inig kakaadlawon pagkasunod adlaw, moadto siyag awaaw nga dapit aron magampo, ug unya mo padayon ngadto sa ubang mga kalungsuran aron padayong magwali. Murag mahutdan kitag kusog sa ingon ni ana nga iskedyul. Unsa may nakapalahutay ni Jesus? Una, bisan unsa kapuno sa iyang eskedyul, migahin siyag panahon sa pag-ampo. Wala lang nato kinahanglana ang kabaskog sa lawas aron makalahutay sa mga hagit matag adlaw. Mas labaw kitang nanginahanglan ni anang kalig-on ug kusog sa kahiladman aron maoy mopatunhay kanato. Ikaduha, aduna siya'y panahon sa paghimog mga maayong buhat ngadto sa mga tawo nga wala gani niya hiilhi. Daghang mga tawo makakitag kusog og kahulugan diha sa sikreto nilang pagtabang sa mga wala hiilhing mga kabus nga nanginahanglan. Wala lang kini maghatag og kaayuhan, hinuon, tinuod gayud kini nga tinubdan sa kalipay ug kalinaw. Pagkat-on gikan kang Hesus ug dili gayud ikaw kahutdan og kusog. Pamalandong. Kanusa man ako mibatig kakapoy? Basin wala ako migahin og panahon sa pag-ampo? Umihunong ako paghimog mga maayong buhat ngadto sa mga tawo nga wala gani nako hiilhi. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon, alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas nga mga buotang igsuon nato diha kang Kristo. Maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios ug pagkasayod sa matuod nga kinaiya niini. Nakatunan ninyo kini gikan ni Epafras, ang atong minahal nga katabang ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Ako, sama sa usa ka buhi nga kahoy sa olibo, diha sa balay sa Dios, nagasalig sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay tungod sa tanan nga imong gihimo kanako, ug isangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan at tubangan sa imong buotang mga alagad.
Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babaye ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton ug diha-diha, mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawumsum na, ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, midala kanila ngadto kang Hesus. Ug sa iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa, ug giayon niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo, nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit. Ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugnan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.